Gibutyag ni DA Region 12 Director Roberto Perales nga ang Cotabato Province ang naginusarang lugar sa rehiyon nga ASF affected area. Usa sa mga lakang nga padayong gihimo sa DA 12 ang istriktong quarantine sa mga border aron walay makalusot nga mga baboy nga adunay ASF hilabi na sa karne og meat products. Ato na siyang kinakontrol ang ato mga border nga unta dili makagawas sa ubang lugar. Ato ginahugot ang atong border ang ato ang border nato nga ginakontrol nato nga dili sa makagawas from North Cotabato. Usa sa mga ginapaniguron ni Perales ang pondo alang sa mga hog raisers nga apektado sa ASF kansang mga gipang fattening nga baboy ang gipang patay. Sa data sa DA12, 61 na ka barangay sa Cotabato Province ang apektado sa ASF gikan sa siyam ka mga munisipalidad o sa syudad sa Kidapawan. Mokabat sa 65 million pesos ang danyos niini. Padayon sab nga ginapalit sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City ang mga baboy sulod sa ASF affected areas nga nagpabiling negatibo sa virus. So nagapamalit lamang kita during the conduct of KIDAPs in every barangay. So kana lang sa ang ato ang mahimo na palit. So ginagmay pa lang ning ato ang mapalit karon. Tungod lagi kay wala tay storage facility o sa wala po tay asa po nato i-dispose kay dili man po tayo mo compete ngadto sa ato ang mga meat vendor sa ato ang sa palengke. Padayon usab ang panawagan sa gobyerno sa Cotabato ngadto sa mga nagabuhi og baboy nga i-report dayon sa mga hingtungdan nga adunay mamatikdang sintomas sa ASF hilabi na kun dili kini ganahang mukaon. Alang sa News 9 Philippines, gikan diri sa Kidapawan City, Esther Roque. Stay safe.